tas unang akong asoy ninyo ni sumanahon nga naguluhan sa akong pagbalik. Unya si Ate Jocelyn gyapon ang ato writer ani. Unya atong directress si Ate Martis Parbalbor sa ato spinner, ang atong manager sa Bien Aqua Kuya Joel Vince, ang atong soundman si Kuya Ricky Mangisgaring ang umaabot atong konsyal. Ambot na linya na baka, Kuya Ricky? Ha? Linya, pero kabalo siya. Nakajud tumula, Kuya Ricky? Okay. Mas mayo. Kaya si, murag si Pariday man siguro. Basta, kamo lang bahala diyan, basta Pardoy. Unya, ang ato ang soundman, si Kuya Ricky, ang ato ang recording audio editor, Kuya Ariel Mangkaw. Nabaga ni Dodong Randy Tayad. Umaabot sa natong konsyal sa kiyot sa umaabot na panahon. Unya, mga bata, mga kasama! Aniya kita sa unang adlaw sa akong aso ninyo sa akong pagbalik. Elena, anak. Elena. Ay, wa magidi makadungog sa kong pagsangpit. Nagpiyong ang iyang mga mata nga naminaw sa musika. Kaganina raman na siya naminaw, ana. Ay, anak, pasensya na nga gipos ko na ang music nga imong gipaminaw sa cellphone. Arabel, sorry, wasap kay ko magkabantay nga miduol ka. Unsaong busy ka man kaayo anak nga naminaw ni anang maong tukar. Wa ka pulig paminaw ni anang tukara. Kibalik-balik mo man kana sa pagpatukar. Unya maminaw ka lang. Ma? Oh, milugmaw man hinuon ang imong mga luha. May nasulti ba? Ay, pastilan. Ako'y malipo nga magtanaw ni mo nga nagsigi kag paso-paso. Hunong, paso-paso, hunong, paso-paso. Ay, gabi na, oy. Higda na, aron ka makatog. Philemon. May gihuna kang... agbot ako'y pasabot ba? May gihuna-huna kang problema, ha, Arabel? Philemon, wa ka ba makapantay sa atong anak? Si Elena? Kadaadlaw mo kung wa din sabay. Nag-asikaso ko sa itong negosyo. Si Elena magudunta to ang bugtong makatabang sa itong negosyo aron sa pag-manage nini. Wa ko lang siya pugsa. Dili siya gusto nga muggawas sabay. Gawas ni Ana, Philemon. Gikaguol Elena ang pagkawa sa iyang hinigugma. Gawas pagyud ni Ana. Unsa pa ba di lain, Arabel? Doon na pa ba di ay lain? Ha? O wa ba lang ko mahibaw? Bibigan, naglibog ko. Sige, be. Sultihi ko. Aron katabangan ta ang atong anak. Tanawa ang atong anak. Anaa pa sa balkonahin ng atong bahay. Naglingkod niya ng rocking chair. Nagpiyong ang iyang mga mata. Samtang gitabunan ang iyang duha kadunggan niya ng earphone. Oh, may gipaminaw ang atong anak. O gituhop kikinis sa iyang hunahuna ang iyang gipaminaw. Musika ang iyang gipaminaw. O gibalik-balik ang maong musika nga iyang gipaminaw. Nakasiguro ko ni Ana Philemon. Ay, pastilan kanimo, Arabel. Unsay problema ni Ana, ha? Kitang tao, maminaw magintag musika. Aron, makahupay sa tong gibating kalaay o kaguol.
Ganong naabot man ko din yung dapita? Unsa man ako nasudlan? Ay! Ablihi ko ninyo! Kung may dungog na ko, tabangi ko ninyo! Ablihi ko kay ngit-ngit kayo sa kong himatangan! Ah! Ablihi ko! Ang butan na bata, malipay magdulag. Ang butan na bata, nilanay binangga. O karon niya sumpay sa akong asoy kaninyo. Usa maning ako na himatangan. Ganong wa pa ko'y makita. Mura ko gibartolina. Diyos ko, tabangi ko. Ayaw ko pasagdis ako kahimtang nining maong dapit. Gipati naman ako katugon. Matawag na lang ko. Elena! Oh, Elena! may masampat sa kumpangan. Oh, taas nga lalaki. Naa siya nagbarugan ng atubangan sa dakong kahoy. Dili ko gusto buhila ka, Elena. Kinsa ko? Ako ang imong anghel nga magpalantay. Ug pulahan ka. Kay ikaw, maoy akong pinili. Gihagan ko nimo. Dili na mawa sa kunahuna ang akundam ko. Ilabi na ang itsura sa usa ka lalaki sa kundam ko. Gihagan ko niya. Ug matod pa sa maong lalaki. Siya ang anghel na akong magpalantay. Si Miguel. Galit na ko siya na una-unaan. Miguel, duha na lang kabuhan kapin. Mauna-unta ang atong kasal. Panawag ka na mo balik pa. Dili ko na ikaw magkontak. Ibiyaan ko ni mo, Miguel. Mahal ko ikaw, Miguel. Mahal ko ikaw. Palain ka naman. Ang among picture ni Miguel nga naa sa frame. Nga gibutang sa ibabaw sa bisita. Natagag kini og dabuag. Say puti pasapot ni. Unsa? Ang akong cellphone, may nanawag. Hello? Hello? Kinsa ni palihog?
Hello? Ayaw kagol. Paminawa ko. May tingog na mihunghon ako. Kinsa ka? Pilar. Pilar ablehi si sir ni mo sa gate kay mugawas siya. Atoon ko si Elena sa iyang kwarto. Miguel! Oh, tingog sa ko. Ug nagsampit siya sa ngan sa iyang hinigugma. Ikaw bang napadungog sa imong tingog? Ha, Miguel? Anak? Ikaw ba? Anak, gano'n ba naghilak ka naman, Sam? O sa bahinong nagagitawag mo ang ngan sa imong hinigugma, ha? Maribel. Ma. Ngano? May nadungog ko tingog. Ingon og marami ka nang nadalang sa hangin. Og O kunsa, Elena? dili ka. Dili ka nga patay na si Miguel. Sa? Ayaw ka naghuna-hunaa, anak. Mubalik ang imong hinigugma tungod og alang sa inyong kugma. Sayod ko kung unsa ka diha ka mahal. Kung may nautan na hitabo ni Miguel, madili ko makadawat. Dili, ma. Haga ko cellphone. Gusto ko nga maminaw sa tukar, sa musika. Oh. Gusto ko mahupay ang akong gibating kaguol. Binuo ko. Dili ba ka paingon sa pagkabuak ang akong anak? Wala mo kawas si Elena sa iyang kwarto sukad ka kanina. Naminaw na usab sa iyang musika. Nga mo kuno'y makatambal sa iyang kaguol. Pero, mura man og aksyon o kalikoy ang nilihukan sa akong anak. Ma'am! Doon ay bisita, ma'am! Kinsa, Pilar? Kinsa man na siya, mabar? Tuara siya naglingkod sa sala. Ikaw? Sa dili pa sa sunod nga balita, mga bay, Ang butan nga bata, malipay magdula. Nga bata, ngilanay binangga. Mga bata, kinsa magatong niabot ko at ang inyong mga sumpay sa kung aso ninyo ni Simanao ng karaguluhan. Sa akong pagbalik, hindi lang sa mga aso ni Kuya Gulyat, kinita na dalit ka na to sa Arimen Drama! Okay, sir! Ni tatay mo tuma.